Walay kabutangan nga kalipay sa magtiayon human wala mapakyas sa pagpangayog tabang sa brigada aron makapauli ngadto sa dakbayan sa Dipolog. Si Roberto Estinder Jr. midangop sa brigada og dibutyag nga gikinahanglan na silang mopauli human sa operasyon sa iyang asawa nga si Janet Adolfo. Ang iyang asawa na operahan gibuslutan ang kilid paingon sa kidney aron sa temporaryong makagawas ang hugaw niini. Mato ni Roberto, pagpasabot sa doktor, ang maong sakit gumikan kay minus ang tubig sa lawas ug dili hinginom og tubig. Giangko ni Roberto nga dili lalim ang pagpa-ospital ug naglisod na sila sa pagpauli ngadto sa Barangay Ulingan, Dipolog City. Tambayayong sa Brigada Cebu ug Starlight Ferries, libreng sakay sa barko ug malipayong nakauli ang magtiayon ngadto sa Mindanao. Salamat sa Brigada Cebu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan, ta 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.